Sa wala pa ang pandemya, bibo kaayo ang Alicia Panoramic Park tungod kay daghan kayong gibuhat nga event ang among local LGU sa Alicia. Kasama sa bike, trail run, or motorbike nga pwede nga makaagni sa mga bisita nga mabot dire. Pagsud sa pandemic, nahunong yun. So, napiktuhan mi kay ang amo ang income o extra income namo is dugang na ato nga pangbugas or pagkaon sa amo ang pamilya. So, nakuhaan panahon sa pandemic. Safety ang tanan dire. So wala mo'y angay ikabalaka, wala mo'y angay ikahadlok kung suroy mo sa Alicia. Kung naalam po tayo mga protokol nga sundon para po nga isip safety po sa atong kaugalingon. Well, sa pay COVID, medyo alegre, daghang bisita. Usahay, atuon pa ko sa bahay kay naay bisita gani sayo. So, nya gawas sa naami na ako'y ginayran, makadawat pa po ko ginagmay, pati ang mga butman. Sa pag-COVID na, wala lain pang kuan. Income. Kator, wala na. Bawa naman gawan na may nga rin. So, naay mga bisita din sa mga mori sa Lamanok. Ako, wala ko mahadlok kay mo entertain man gyud ko. Ang Lamanok is muramang gyud mi dinig pre-COVID mi dinhi. Safe man kayo mi dire. Guys, mo niya kung usa ka paborito ari sa Bohol. As we can see naman, fine sand, puti pa gyud ang bath. So you can bring your family here gyud. Before sa pandemic sa COVID, ang Kanumantad Falls nagkaanam og kadagan og dawat sa bisita. Pero wala mo damha pagabot sa pandemic nga inani day siya ang epekto. Pila ka trabahante namo ang nawagtangan og trabaho diin kung wala nay trabaho kay nahimo man jud nga maoray sa gisaligan nga kanang panginabuhian sa among mga local nga tourist guide. So para sa atong mga turista, lokal o mapa-abroad man, amo yung ikasiguro ninyo nga kung mobisita mo ni aning Kanumantad Falls,
wala mo'y angay kabalakan sa inyong huna-huna, pero nagya po ng precautionary measures alang sa unsaon pagbatikos sa COVID nga pandemic. Diri sa among dapit sa kadapdapan, wala mo'y angay kabalaka regarding sa maong sakit. Kay diring dapita, limpyo, natural nga hangin, walay pollution, wala tay angay kabalakan sa ato ang lugar.